Hope Channel is sponsored by the World Seventh-day Adventist Church. We believe in being people of the Word, people of prayer, people of deep study of the prophetic writings, people who love Jesus Christ, people who keep all the 10 Commandments, people who are compassionate, who respect others, the community and world needs, people who live healthfully by avoiding tobacco, alcohol, unclean meats, drugs and immorality. We believe in joy. We invite you to be a person of hope. Sugaton ta sa tamis nga pahiyom ang bag-ong kabuntagon. Dasig kapaglaom, himayaon na to ang buhing Dios. Biyai ang mga kaguol ug kabudlay. Og ipaabot ang inyong mga mainitong panimaya. Dinilang sa Panimaya sa Kabuntagon. Maayong buntag ug malipayong adlaw igpapahulay. You are watching Panimaya sa Kabuntagon live here in Hope Channel Studio located in Southern Philippines Union Conference at Upper Carmen, Cagayan de Oro City. Mga kapaglaom, pwede mo padala sa inyong mga text or pwede sa mo tawag sa mga numbers na inyong makita sa inyong mga screens karon o pwede sa mo follow or you may contact us on our Facebook page. O atong mahigala abroad, pwede ka mo nga
mutanaw sa atong panimbaya sa kabuntagon sa atong mga live streaming nga makabutang sa inyong mga screen. Kami dinhi sa panimbaya sa kabuntagon, ikalipay gid namo nga makahatag kami og mga impormasyon nga makahatag pud kanatong tanan og kalipay og inspirasyon sa atong kinabuhi. Mga awit sa kabuntagon ang mupukaw ug maharana kanato karong kabuntagon nga igahalad ka na o ihatag sa atong mga bisita gikan sa Mantika, Misamis Oriental. O kaubano nato karon sa atong segment tungod kay karon ang ikalima nga Sabado sa bulan, atong kaubano ng atong partner sa kahanginan. Ang atong instrumento nga mahatagan og mga positibong programa ang atong mga kahigalaan sa atong segment Media in Action. More fun and learning sa atong healthy lifestyle diri sa atong Health Beats ug kabalo ba mo kinsa tong tawo nga namatay apan nagpaabot ni Hesukristo. So pero dugay manggod si Jesus Christ na abot so nalubong na siya. Apan gibanhaw gihapon siya ni Jesus Christ kinsa katong tawhana ato nang pagasayuron dinhi sa Bible Bits. Og atong makauban ang atong pinalangga nga pastor, ang atong Director sa Adventist Community Service Coordinator sa Cagayan de Oro Central Church, Pastor Francis Aguilar. Anaa ba mo'y gimemorize na mga Bible verses? Now, ang atong mga bata dili magpalupig sa ilahang mga memory verses dinhi lang sa Kids Station. Pakiguban kanamo mga kapaglaom kay daghan ng imong atangan o kami ang inyong mga kapaglaom sa matag adlawng Sabado. Dili lang sa Panimbaya sa Kabuntagon. Usa ka tricycle driver nga mo duty og gabi usahay pod maadlaw. Usahay mo akong makuha sa pag-drive na gusikan kada adlaw. Gatos kapin 200 tungod kay dili man gud ko pud mo ilog sa ilag pasayro mo punang igo-igo ra gid pud ang akong makuha. Ngani ko diri kay aron sa pagtabang sa Hope Radio sa dayang akong nadunggan, akong gibalhin-balhin ang matag channel kining matag istasyonan sa FM. Ang ako lang makahibalo lang ko kung unsa poy kamatuoran bahin sa pag kinabuhi natong malipayon ining kalibutan. Ngani ko aron sa pag hatag og kinasing-kasing nga donasyon. Pero walay gatudlo na ko niini kun dili ang kinasing-kasing og kini nga gihimo. Ako nalipay ko nga nakahatag ko sa operadyo bisan sa kinagamyan lang pod nga kuan matabang. Ako minghatag ko og 50 pesos lang kada Biyernes o kada semana sa kausasa sa kasemana sigon sa income nga akong maabot. Akong gibati ang usa ka dagong kalibay nga makatabang ako sa buluhaton sa Ginoo nga ang Ginoo makagiya usab siya sa iyang kahibalongan kanako dayon ako usab magadawat sa iyang pinaagi sa maayong panimpalad ug pinaagi sa maayong dula sa kinabuhi. That his children must endure. So much hurt I long to heal. How can I change the world?
by the labors of his hand, giving light to all the world by teaching but the few. He is my example in the work that I must do. There are hands I cannot hold, hearts I cannot comfort, tears that only miracles can stay. So let me love and serve and teach those who come within my reach. For miracles begin that way. I will bear the burden of my neighbor in his need. I will share my Savior's love in every kindly deeds. He will magnify my effort, and I'll understand at last that by this small and simple things are great things brought to pass. There were hands I cannot hold, hearts I cannot comfort, tears that only miracles can stay. So let me love and serve and teach those who come within my reach. For miracles begin that Song rendition was very delightful, but more importantly, I think this is now your time to greet your friends or plug your events, updates about sa inyong singing group. Kung namoy gusto ipaabot sa inyong mga kapamilya, kapaglaom, atong yatag. Include your katong kauban nimong singers, wala pa sila karon. Ilang mga pamilya, i-greet po siguro. Akong gigreet ang ato ang mga kauban sa ATC, labi na kay Sir Arish Canonigo, and labi na po kay Ma'am Joyce. Ang pong gigreet ang sila mga pamilya namo, labi na sila family sa Tibas, labi na ang pamilya usab akong family sa Gaan family. Gimana sab i-greet po na ko ang amo ang church sa Himaylan Church. Mailan, Mantikaw? Sa Libertad din na siya sa. Okay. Dagang salamat, Ms. Rodlin. I'm sure nga sa'yo ka ni Mata. And then, salamat po kayo sa pag-ani. Now, mga kapaglaom, kung gusto mo, invite ninyo ang ATC sa inyong mga simbahan, just contact Hope Channel or Panibaya sa Kabuntagon. Anyway, we will now discover the nutrients nga ato makita sa mga gulay, prutas o uban pa. Kauban ni Ms. Leila sa Health Bits. Maayong buntag mga kapaglaom, welcome to Health Bits. Ang gatas ng baboy ay para sa biik. Ang gatas ng aso ay para sa tuta. Ang gatas ng baka ay dili sa imuhang anak. Matud pa sa latest survey ng Food and Nutrition Research Institute and the Department of Science and Technology revealed
46.7% of mothers have a positive outlook for exclusive breastfeeding. Nagpasabot nga ang atong mga anak 0 to 6 months tagaan gayud nato og breast milk. Ug kani ang mga benefits sa breast milk. B. Best nutrition for baby. R. Reduce the risk of infectious and chronic diseases. E. Economical. A. Available at all times. S. Safe and fresh. T. Temperature is always right. M. Mother and baby bonding. I. Intelligence quotient is excellent. L. Lactobacillus bifidus growth is enhanced. K. Keep mother and baby healthy and happy. Kini si Miss Laila nagapahinumdom nga ang mama makalimot sa iyahang anak apan ang Ginoo dili makalimot kanimo og kanako. Be healthy, it's a wise choice. You are back here in Panimbayas sa Kamuntagon in our segment, Media in Action. Since it's the 5th Sabbath of the month, we would like to give you an update of what your Hope Channel is doing for you and for your kids. For the updates, let's have Jade Sereno for the news. Hi, I'm Jade Sereno, and we're in the middle of a meeting of the DepEd personnel and school principals from public and private schools, and of course, Pastor Nelson Paulo, the director of the communication department of SPUC, as well as the Hope Channel Mindanao. So they're having a discussion on the mechanics of the future program of Hope Channel, which will be called Bible Olympics. We are expecting 30 people here from the entire Cagayan de Oro City, officers of DepEd, and the school principals, discussing right now how this Bible Olympics will be brought to you by Hope Channel, and the participants, the schedule or the time slots, and even the prizes, and all these details about the show. And we're very happy that this will be very soon. They have agreed to have it on September 17. That's going to be the first program, or the first episode of the program, September 17. So watch closely. We're going to have a new show, Bible Olympics, wherein children from the elementary to high school category will learn more about and read the Bible. We have to consider the place where he performed. The place actually we consider really, it's quite, this is a convention center right at the front, right? Yeah. Ang Bible Olympics, usa ka quiz show which the Hope Channel Philippines will be the first time to produce ever. And so we ask you to wait for that show. It will be on September 17, the maiden episode, and support the schools that you want to root for. And this is Jade Sereno, kaninyo Nanimbaya. Thank you so much, Jade. In line with the media action, our guest this morning is the AMC College chaplain, and at the same time, the Hope Radio Iligan manager. We would like to welcome on the show Pastor James Henarge. Yes, good morning, Pastor. Good morning, Pastor. Good morning and happy Sabbath. Thank you kaayo sa imong pagmatawag sa iyo just to be with us. Yes. Okay, so Pastor, nasayod mi nga gikan juga sa Iligan. Ikaw ang manager sa Hope Radio. Yes, Hope Radio So, Iligan. mangutan namin, Pastor, sa Iligan. Kano sa amin ginagsugod ning Hope Radio sa Iligan? Nagsugod ang Hope Radio Iligan 2 years ago, mga adtong September 11, 2012. September 11. So,
karong September 11, second year. Second anniversary na sa Hope Radio. Wow. Okay. Unsa may content aning radio program? I mean, unsay content sa atong mga radio programs, Pastor? Unsa may difference ani niya sa uban nga mga radio stations nga nag-exist sa Iligan City? Ang atong Hope Radio Iligan, sa ako lang makasulti, mas lahi siya sa uban nga radio stations. Kaya nga naman, ang atong mga programa naglangkob sa family, para sa health, para sa mga bata, o sa tanan. No? Gani, nagkalanlain ang atong mga volunteers usab. Kaya nga atong mga broadcasters diha sa Iligan, Hope Radio Iligan, mga volunteers, mga professionals. So sila ang people behind sa mga programs ninyo dito. Kaysa guidelines sa KBP, kinahanglan nga ang mga mag-handle mga programs dapat dunay authority. So ato nang ginasunod nga guidelines sa KBP. So kaning imong mga kauban niya, imong mga sakop, pila man gini sila kabuok, Pastor, ang naa sa imong Sa pagkat radio? doon nami 25 ka mga volunteers nga mga Mga broadcasters. mga batanon na na. Na doon na tay programa para sa youth o ang gadala po na mga youth po sa wow. So swerte kay mo dito, Pastor, kay duol mo sa Iligan Adventist Medical Center o sa MSH. Yes. So, I mean, college. So, dool ra kay mo sa ila ang inyong resources. Siyempre, Yes, of course, kay kinahanglan mo resource nga anyong mga speaker is credible. So, Yes. dali ra gyud kaayo for you. Yes, ang ato mga special sa ato mga doctors, mga specialista mga doctors, dali ra na to sila ma-request kung doon na tayo mga special nga mga features. Pero unsa may challenges nimo, Pastor, as a manager of a station, a radio station, doon na ba kay mga background of handling a radio program or radio Sa station? estudyante pa ko sa MVC, naka-experience po ko. MVC is Mountain View Mountain View College? College, yes. O niya, sa estudyante pa ko, nakatrabaho to sa atong radio sa MVC. Yes. So, nakay-background daan Gamay, dito. gamay. So, medyo na-enhance na yun siya sa Yes, sa pagkahibalo nila radio. na doon ako experience. So ako na lang, pag-install sa radio station sa Iligan, ako ilang gihangyo nga mo'y mo dala. Okay, so Pastor, kaning atong mga viewers or mga listeners sa Iligan, unsa may sikreto sa ato ang station dito para maminaw gid sila sa ato ang radio station? Tungod kay ang atong mga programa, wala sa ubang mga radio stations. Usa niya na ang sa nutrition. Wow. Dayon kanang programa nato nga pangutanan ni Doc. Diin ato mga doctors na diha. Nga live sila, Live. ang listeners is live pangutana. Yes, makapangutana sila dayon. Regarding sa ilang na-feel. Yes. So, murag, it's a free consultation on the air. Oh, libre. Wow, ang libre pa yun. Libre pa. Pero ang medicine, libre gyapon. Atong hisgutan. Hisgutan na. Lagi. Alright. Okay, let's talk about asa dapit ang signal malabay, Pastor. Unsa iyang coverage? Ang pabor sa atong signal sa atong Hope Radio dito dapit sa Lanao del Norte, Misamis Occidental o Zamboanga del Sur. Gamay-gamay lang diri sa Misamis Oriental. Gani ang atong Lugait, maabot mo Lugait. Mo abota. Diha sa Initaw dili na kayo pero makaabot gyapon ta. And soon we hope nga maabot na ta. Among gipaningkamutan mao nay usa sa mga plano usab sa Hope Radio Iligan nga mapatas-a pa nato, no? Unya daghan nga mga lugar nga atong maabot. Siguro sa Zamboanga del Norte o sa partly sa Visayas. Wow. Giunsa nato pag-run ang station nga unsa man ni siya? Is it commercial? Is it unsa man ni siya? Donor funded or unsa pa maagi? Yes, agad lang kita sa mga kaigsunon usab nato nga dunay kahingawa sa pagsuportar. Kaya nakita po nila kung unsay impact sa Hope Radio Iligan, especially sa Iligan, no? Labi na sa atong mga listeners, sila may gahatag og mga feedbacks. Subosa na ikagbuta nga, maayo. So atong muna nga usa sa atong mga programa o plano nga atong mapadako, mapalapad nato ang atong signal. Wow. So for our viewers, we would like you to know that Hope Channel and Hope Radio are partners in giving you positive programs, and we are really purely donor-supported programs diri sa Hope Channel. And Pastor, let's talk about the programs. Unsa man yung pinaka-best program ninyo nga medyo tumatak sa puso ng mga Iliganon?
Sa pagkaroon akong naobserbahan nga mas daghan ang gapaminaw sa kaning programa nga pangutanan ni Doc. More Siguro kay ang health mga yun kay kaayo daghang ang mga masakiton kuwan. yes, sing mo ingon na siguro kay kasagaran sa mga listeners burag health conscious na sila ba. Muna nga daghan ang magapaminaw maski ang atong program alas 8 paingon na sa alas 9 sa gabi pero daghan gyapon maminaw. So kana nga program Pastor unsa man ang highlights ana nga programa about health o naaslay Medyo, kuhan yun siguro kung sa'yo na-feel sa listener, Tubago yung nila. i-consult, Yes. free consultation. gani. Di lang usa ka doktor ang atong lalahi kada anang gabi na lahi ang doktor. Pero kada semana na siya. Monday para sa mga bata. Dayon sa Tuesday sa medicine. Pagka Thursday naay para sa mata. wow. Napod pagka Friday sa buntag naatay para sa mga katungdunay sakit nga about sa cancer, no? So Okay. yun na. Pastor, you talk about nga September 11 ang inyong anniversary. Yes. What are we looking forward for September yeah, 11 this year? So, Medyo nagyo ko'y ginaganahan nga, excited nga news from Lagi him. sige. yes. Ako lang pong ihatag ang ipahibaw sa uban para masabi kung unsay mga aktibidades na ato sa atong second anniversary sa Hope Radio. So, September 11, that is Thursday. Yes. So, mo nang atong anniversary program. Pagka Friday, doon na tayo mga special po nga mga programa. Gani atong ginalauman nga moabot ang usa sa atong mga guests, no? Nga si Cesar Special Montano. guest, yes. O si Sandra Seifert. Miss 2000, Miss Earth. Miss Earth 2009. Miss Philippines Earth. Yes, yes. yes. Miss Philippines Earth 2009. 2009, yes. Okay, and Mr. Cesar Montano Yes, will be Cesar Montano. joining the anniversary celebration Yes, of Hope yes, Radio yes, Iligan. Very good kayo sila dito. No? So unsa may tabuan nga program? Ana ba mo program feeding program? Or Yes, pagka doon na tayo mga free medical services po sa Thursday, dental. Pagka Friday, mo tong sa medical. Unya sa Friday sa hapon, mo nang feeding program nga gipangunahan ni Cesar Montano. Kaya doon na may say foundation siya mag Basig Yun na kay gusto pasalamatan, sir. Na kay mga sponsors ninyo sa Hope Radio Iligan nga possible nga naminaw karon because we will be this Panimbaya sa Kabuntagon will be aired apil pod sa atong mga higala abroad. So Yes. basig na kay mga pasalamatan. Ako lang pasalamatan ang ato mga supporters nato, mga donors, no? Dili na ko ma-mention tungos kadaghan, pero daghang salamat sa inyo makanunayon nga pagsuportar ang aron sa ingon nga atong Hope Radio Iligan magpadayon, no? Sa pag hatag og serbisyo sa atong mga katawan. Okay, na ba kay greet, sir? Siguro ako lang pangumusta panimbaya sa akong mga pamilya o sa mga kaigalaan o kauban usab sa akong mga staff, mga broadcasters, no? Happy Sabbath o salamat sa inyong pag uban kanamo nining maong segment sa atong programa. Thank you kaayo, Pastor Pastor. James. On the phone right now is our suki na caller from Qatar, Sir Jojo Garzanes. Good morning. Hello? Okay, nawala si Sir Jojo, pero ready ang atong singer this morning alang sa atong harana sa Kabuntagon. Nasulat na langit yuta mahanawan dili damgo bag-uhon sa Dios ang tanan ang yawa hinungdan sa kasalanan sa kalayo siya pagasilutan kangit-ngit kasakit mahanaw na dito sa langit
kanasuran muhapa sa iyang tiilan pagdaig lang kang Kristo nga hari sa tanan siguruhan nga ang imong ngalan masulat sa basahon sa kaluwasan kangit-ngit kasakit mahanaw na dito sa langit walay luha nga muagay magpuyok tangalunlon nakalipay dito daghan puluyan nga iyang giandam ug magpuyok tahangtod sa kahangturan kangit-ngit kasakit mahanaw na dito sa langit walay luha nga muagay magpuyutak na lunglong nakalipay magpuyutak nga lunglong Maayong buntag mga kapaglaom, aniano usab kita sa atong Bible Beats. Ato na usad pangutanon ng atong mga kapaglaom kung si kinsa katong tao nga higala ni Jesus sa diha nga dinhi si Jesus kalibutan unya namatay, unya gipatawag siya kay pabanaw o kinintawhan na nabanhaw. Tara, mangutanan na ta sa atong mga kapaglaom kung si kinsa kato. Si kinsa tong higala ni Jesus nga namatay unya iyang gibanhaw nya nabuhi kinsa kailan mo ato? Bible na? Oh, sa Bible. Wala rin mga ako na ng Bible. Ang ako rin manggibaw si Jesus Roman. Okay. Ikaw te. Wala sa kura kabalo ana. Sige. Si kinsa tong higala ni Jesus nga namatay unya gipatawag si Jesus kay namatay higala unya iyan ning gibanhaw kinsa to? Nalimtan ko. Tinid ako gusto ko. Kaya kadamdum ka? Nalimtan na ako. Nalimtan ako. Okay. Si, murag, ikaw na, unsay sinudanan sa iyang... El. Lazaro. Sa Lazaro. Lazaro. Si Lazaro. Nganong gibanhaw ni Jesus? Namatay naman siya to. Pagkain sa yung gibanhaw. Munang kay bulungan. Nganong ang patay mabanhaw. Okay. Kinsa tong higala ni Jesus nga na gipatawag siya kay namatay niya iyang gibanhaw, gilubong na ganito niya iyang gibanhaw, nabuhi kinsa to kaila ka ato? Ulo ra ba? Sige, tagahanti ka kwan. Ang una nga letter L. Lazarus? Okay.
Kinsa tong higala ni Jesus nga namatay gani unya gipatawag si Jesus kay pabanhaw kay laka to? Wala ra ba? Nagsugod ang iyang ngalan sa letter L. Oo, si Lazarus. Sige, ngano man, nganong gibanhaw mo ton Jesus? Kay patay naman siya. Ano. Kay basta. Kaila mo atong tao nga namatay na niya gipatawag si Jesus niya iyang gibanhaw na buhi dayon kaila mo ato. Ikaw. Kaila ka? Saint Augustine of Hippo. Ikaw. Si Carlo. Ang iyahang name ang letter nagsugod sa letter L. And Charo. Lucas. Lucifer. Dili gapon. Nakaila ka atong tao nga namatay na unya gitawag si Jesus kaya ning higala unya gibanhaw nabuhi ni gikan sa pagkapatay gibanhaw ni Jesus kay ka ato. Wala, sir. Ha? Wala. Si Jesus? Katong gibanhaw ni Jesus. Kay ka. Iya ganitong higala. Higala ni Jesus. So wala kay idea. Wala mo ko idea. Nakaila ka ato titong gibanhaw ni Jesus nga tao nga namatay na pero gibanhaw niya iya ganitong suod nga higala. Wala ko kakuan. Dip, busy dip. Maana sa ko mag-interview. Ayos sa mong pagbulag na yun. Kinsa tong taong namatay na unya gibanhaw ni Jesus iya man tong suod nga higala kaila mo ato kinsa to? Si Lazaro. Ngano man. Gibuhi ka to ni Jesus kay sumala sa kasulatan daw. Mao gyud ko na mahitabo. So kay usa man lugar siya kabalaan pod. So nabanhaw gyud si Lazaro. Mga kapaglaom, ato na sang nasayran sa atong mga kapaglaom o kaigsuunan kung si kinsa katong tawo nga gibanhaw ni Jesus ngayang suod nga higala, walay lain kundi si Lazaro. So dugang nga pagtuon sa balaan ng kasulatan, makita kana sa John chapter 11 kana nga mga verse sa balaan ng kasulatan aron ato masayran kung unsa ang history ni Lazaro. Awing indino alang sa Bible Beats. Panimbayag gikan sa Kinoili Puna Bukidnon. Bye! Panimbayag gikan sa Ateneo Camera Club. Nagabalik kita sa atong favorite Sabbath morning show. And now, we're here once again in our episode nga diin makadungog kita og mga words of wisdom from our minister nga makatabang ka nato sa nga maduol gihapon ta kang Hesukristo. Now with us is the Adventist Community Services Coordinator of Cagayan de Oro City SDA Central Church, Pastor Francis Aguilar. Welcome, happy Sabbath, Pastor. Welcome to Panimbaya sa Kabuntagon. Happy Sabbath. Na, Pastor, karon kay naana mo kasama. Wala lang kanang mga pangutana. Anyway, Sige Pastor, well, nakita na mo, no, balupod mi nga, retirado na ka sa iyong pagka-ministro, pero nagpabiling himsog ang imong panglawas. Among gusto ibalon, nga bisag gawin uban ka sa ACS, nagyun sa niyong pag-maintain na himsog o abdi ka? Walking lang og mabuntag, unya kaon og mga prutas, ayon ang karne. Wow, healthy diet. Then ang imong exercise pa sa routine gino kada buntag mula ka every other day. Every other day. Pila pod ka meters or kilometers? 4 kilometers a day. Wow. Alone? With Alone. your wife? Alone. Kay hinay man ang akong misis mo lakaw, di ako ra. Sa balay ra daw katiktoyo. Well, ang importante, pagbalik niyo Pastor, nanay andam pamahaw. Sigurado. Mao. So, Pastor, so pure vegetarian gid ka? Dili, mukhaon pa kog isda. Pero so, I something like that. Started living this chicken and meat beef, since 1965. Wow. Dugay na, Pastor. Ulitaw pa ko. Dugay na kayo. Ulitaw pa ko. Dugay na kayo. Okay, before That's right. Pastor, before na mo padayunon ang among pagchika sa imo ha. Now natay isa ka caller, si Sir Garcines from Qatar. Yes, ato ang suki nga caller. Yes. Hello, good morning. Good morning kayo, Jo.
Brother Jo. Kinag-add ra ba gini siya sa Facebook? Kini si Hello, Brother Jo. good morning. Ato mang yung kinahanglang entertainon niyang tawag. Ikan mo guni siya Qatar. And then, Oh, gikan siya Qatar, gamay pastor ra kailang mo. makaistoryang Dili Bisaya pa gini dito. siya matulog. Okay, So medyo nawala So, na. lisod We yun have kay technical Antoine. difficulties kay nawala na po. Lisod maguning naagid sa layo. Oh, anyway, balik na kay Pastor. Pastor, how old are you now, Pastor? Be Kung di- careful. Kung dili, kuhan. Bata pa kayo ko. 72 years old pa lang. 72 So you're, years old. Pastor, 7 years yeah. retired. 7 years retired na ka from being a 10 minister. years. I 62 retired ka na. 2003 when I was 60 years old. So mo'y pag first 11. year college na ako, nag-retire Taon na si. Pastor, maayo gani, Pastor, nga bisag nagretiro ka na, nagpabilin yapon kang aptik sa atong iglesia. Bitaw. Bitaw si Pastor, kita mi that time sa Dampil, siya ang nagpangulo Retiro ato. man lang na sa payroll. Sa Pero payroll dili lang. sa buhat sa Ginoo. Amen. Now, Which is Pastor, very good. sa imong pagka 72 years old, what makes you productive, especially sa atong mga ganina imo namang na-mention ang imong lifestyle, gajag ka, gait kag healthy food. How about Yes. sa atong mga buluhaton sa church nato or sa community services kay naamang kadira nga department? Ang atong mga buluhaton sa community services na ay daghan ng mga projects nga akong ginahatag sa iglesia. Parehaan ng feeding. We have feeding for 30 days. Continuous gina siya sa 30 dias. Wow. O niya na ay... So ano siya gi-health pastor sa Bisag asa nga lugar. Basta kay so na maski, ako aha. eksakto nga lugar nga pakanaan sa mga bata. Nya na ay Christmas and gift giving sa mga bata. Wow. Magbisita pa mi sa mga eskwelahan, maghatag og mga notebook, og mga libro, og mga unsa pa diya sa kinahanglanon sa mga bata sa atong mga church school nga publika is Bukidnon. That's a very thoughtful and commendable deed, Pastor, nga ikaw ginangitag pamaagi. I'm sure dili na usay imong kaugalingong financial imong idapat no, and then nangita mo sponsors. Apoy funder apoy funder. Dili po Unya balik kay kayan. kinigod mao nay akong trabaho sa una sa ADRA pa ko, na ako sa ADRA Philippines. ADRA, Adventist and Disaster Relief ko aning butanga. So ako nang gipadayon sa Central Church. Aron na ay kalihukan ang Central Church. Salamat po, Pastor, kay imo nang ginabuhat na kaabot ka sa among lugar. Malipayon ka sila sa pag-adto ninyo dito. Praise the Daghang Lord. bata ang natuli. Daghang dili bata ang natuli gihapon. Kana ginabuhat namo every April and May. Every April and May. At least na adunay mga tulo ka medical mission ang among ginahimo kada tuig. So now pastor, nakita na mo nga daghan pud gid kaayo di ay kag mga activities, and we know before as a pastor labi nag kanang kinahanglanon gid ka diri, dapat ka diri, Daghan, dapat appointments. daghan kayo medyo and siguro masulti na to nga murag lisod i-balance ang Lisod. time sa Kita usa mismo, ka estudyante sa ka usa lisod ka ta. pastor kay Kabulutan especially more on dito sila sa gawas ang ilang usahay pastor no, usahay Mabiyaan ang pamilya. family mabiyaan. Ang mismong church. Pero karon pastor, unsa gid di ay ka-importante nga balanse ta sa Oras. tanan. I-schedule lang nimo ang imong activities para nga mabalance gina siya. Na ay panahon sa imong pamilya, na ay panahon sa mga kaigsunan, na ay panahon sa komunidad. Mo na importante nga mabalance gina nato ang atong mga activities. Nga matagag panahon tanan ang importante. Right. Now, do you think pastor karon balance na Tingali gyud. sa imuhang life karon? Parehas ra gyapon sa una. So you said aside sa imong even though you're so busy before, but you're saying nga balance gyud ang imuhang pagkinabuhi. Sugod pa sa una. Kay bisag sa una, mag-district ko na ako'y 54 ka mga iglesia, na ay 45 kay mga iglesia, pero Imagine bisitaon na nimo bisitahan ako ni kada semana gyud. 45. Kada bulan kay kada adlaw lakaw gid ko. I'm sure, Pastor, you were very productive as you are very productive now. Pastor, praise the Lord. Well, yata 72 no, hingkod-hingkod natong pangidaron. Unsa may importante, unsa may ligasiya nga imong gusto ibilin sa among mga generation? Or sa mga 30s? Ako tingali nga ikabilin sa mga batan-on karon og sa mga kaigsunan nga hinumduman na nato ang atong magbubuhat Which is Jesus Christ. Sa Jesus Christ. Sa atong panahon karon ang mga batan-on og mga kaigsunan talagsa na lang adunay panahon sa Ginoo. So, ato daghan na kay mga
distractions. Yeah, So dapat in everything you do, Always be yeah, mindful dapat of nga Jesus pa, Christ. yes, para gina kang Jesus Christ. right, Now, right. Pastor, na ba kay mga upcoming events na kinahanglan na mga makahibalo pod mi? Mga upcoming events, especially sa imong organization as a department? Karong next week, imbitahon ta mong Hope Channel mauban sa amo dito sa Upper Kalasungay. Magbisita mi sa usa ka eskwelahan nga perti ka pobre in taon ng mga estudyante. Gani, pas murag ka Upper Kalasungay sa before Malay-Balay. Murag naka-visit Nahatag mi dito og mga libro, mga papel, mga notebook, mga ballpen o uban pang kinahanglan sa mga bata dito. Is that an elementary school, Nina. Pastor? Yeah. Elementary school. Public school? No. Private school. Private school. Pero gamay ra na sila ga eskwela diya, mga 40 ra ka estudyante. So mao na ang among gikan sa highway. Mga sudlonon pagikan sa highway. Mo na among incoming activities for next month. Yes, that will be September. And So Pastor, ma-excite na ko ana September. sa kanang sa inyo sa video dayon sa Hope kay mo tan-aw na din kung saan we will look forward to joining you, Pastor, anang event. It's a very commendable event. Anyway, Yes, thank you so much for inviting us na ganahan kayo mi nga makadawat gid bitaw ta og invitation nga naatay mga Pahibaloon ko lang information. kamo kung kanos ang pizza. Thank you, Pastor. Kaya this week we'll be buying all those materials. Magpalit pa mig mga sanina sa mga bata. And then, ma-ready na din ang team. Right, Speaking of the team, I want, Pastor Basig, pwede nato siya i-greet ang imong teams karon. Ato okay. i-greet family, asawa, of course, ang church. Yes, And imong then, panahon karon It's Pastor your nga time to mag-greet. greet them. Akong gina-greet ang akong Mrs. Ruth Aguilar. Ambot og nakamata na baka siya, pero mata na siguro nag-prepare to breakfast. Ang among apo nga si Chulo, among working student nga si Dodoy. Ako siyang ginagreet ang mga membro sa Central Church. Kay importante ning akong mga membro mo ni gisuporta sa akong buhat. Yes. Daghang salamat. Thank you so much, Pastor. Mga kapaglaom, ayaw maghawa sa mga lingkuranan tungod kay si Pastor magpabilin pa kanamo og ang panibaya sa kamatawon magabalik papod. Hope Channel is sponsored by the World Seventh-day Adventist Church. We believe in being people of the Word, people of prayer, people of deep study of the prophetic writings, people who love Jesus Christ, people who keep all the 10 Commandments, people who are compassionate, who respect others, the community, and world needs, people who live healthfully by avoiding tobacco, alcohol, unclean meats, drugs, and immorality. We believe in joy. We invite you to be a person of hope. Nagabalik kami diri sa Panibaya sa Kabuntagon sa atong segment, Dear Panibaya. Dear Panimbaya, ang akong problema mauni. My sister had totally gone with the modernized world. She is now in relationship with a 43 years old man. 23 years older than her. Dili gyud ko ganahan, but dili siya mapugnan. What will I do? Will I tell our parents about this? From 007, ang last niya 3-digit number. Okay. Pastor, what are we going to do with our letter sender? Ay, before anything else, Pastor, mangutan ako sa iyo, Pastor. Nagpasabot ba nga kalibutanon na siya kung taas ang likas? Kaya ang iya magong mention diri is modernized world. So, nagpasabot ba nga modernized? Kasi sa unang panahon, lagi ba, gihapon to ilang mga likas sa ilahang mga edad. So, unsa may ato ang maistorya na? Dili man tingalin na sa kalibutanon nga paagi sa panginabuhi. Apan daghan nga mga hitabo nga ang laki maguwang pagani, may gani na kay 43 pa na. Na kay tag-80 na nakaminyo 30 anyos. So, dili man nakalibutanon. Ang problema lang nimo, sister, kay dili gi kaganahan nya dili nimo ma-convince ang imong sister nga dili magpadayon anang iyang lalaki nga nahigugmaan. Wala tay mahimo ana sa pagkatinuod kay kana siya makahimo na siya sa iyang desisyon. Pero concern lang po siguro siya, Pastor. Kay 23 years old She's 20.
Anyway, Ang ilang gap? ang imong concern nga ang gap nila o tingali parehas man kana sila pagtuo, ang akong tambag nimo igsuon ko nga minahal ko nga igsuon dad-a lang yun na sa pagampo. Kay way lain nga makatabang kanimo kundili ang pagampo. Ang desisyon naa kaniya. Pero kung gusto nga tabangan siya sa Ginoo, then bring it to your prayer. On one way or another, kana siya mausap tingali, pinaagi sa tatabang sa Ginoo. Ang pagampo ra gyud mo'y atong kapital niya anak nga problema. Pero Yes. we could present siguro sa mga disadvantages o advantages para makahelp siya mag-decide. Ikaw da, as a young man, how old are you ganida? I am 27. 27. So, Well, I have friends and they're married to men older than they are. Mhm. No, ang akong mga naobserbahan and ila pong gingon sa ako, adjustment kay una, lahi na ang panlantaw sa kinabuhi sa taong taas-taas na Matured sugod na. na ang itanan. Matured. Right. Now, my friend, bago lang siya nag 21 gani, na minyo siya 20 siya. Para ragyapon sa edad aning nagkuhan nga mangod ani niya. Dayon, gusto ba kayo siya mo kik-involve sa kalibutan? Ang you iyang mean, gusto siya mag-enjoy. ang iyang naminyuan murag wants to keep her inside the house. Ah, okay. Ay, okay. Siyempre, kuha naman siya medyo lahi na po niyang panlantaw sa kinabuhi tungod sa iyang edad. Like outing, dili na mo Ah, join. wala na. Oh, ana kay ang iyang naminyuan kay more than 50 naman. So, ang imong advice to our letter sender, I would say ask your sister. Unsa gyud na istorya ni, give her the consequences after. And then as a result of her choice, mo ni mahitabo, mo ni posible mahitabo. But it's her life. Remember that. It's her life. okay, ikaw love. Murag ganiha pa kagapanikad. Wala jud ko kapanikan kaya naglibog ko sa kuya Ras. But for me lang is dili siguro siya murag modernized world kay sugod sa unang panahon daghan ba kayo 100 years pa ang gap. Oh, sa Bible, kung mutan Sa Bible, yes. lasang lagyo kamay na kaayo ni nga gap gani. Anyway, siguro wala man siguro for me kung ako lang ang babae, problema gina sa kuha because not my ideals. Pero kung sa iyaha, kung ang lalaki man lang is walay asawa, kay usually mo gud ang issue anang uban is Kung anak na nga edad, kung minyo, possible nga. nga minyo. Oo, muna yung problema kay napukoy mga nailhan ana. Or kung nahigugma gyud siya walay problema pero kung pang tuition lang or pang tuition. pang murag lahi na pud siya. Future. Lahi na pud siya paminahon pero actually the decision is hers. Kay actually kung kita bitaw Sure. mo tan-aw ang The rabbit decision is hers. overview, murag bird's eye view lang man gud atong nakita. Lahi ang atong panglangtaw pero kung sa iya hala na ang kung giun sa niya pag-ila ang lalaki, ang lalaki po giun sa pag-ila naa sila ilahang kasabutan nga dili makita sa ubang tao. Ikaw, Wing. Ako naipanultihon nga kung taas ang experience, maayo gina. Talking about an advantage. Oh, advantage kung taas ang edad kay kung muadto ka sa mga kalisod, kabalo na nimo handol. Yes. Oh, nya. Probably. Di po nimo mapugos imong sister kung diha siya ganahan kay basig ang iyang ganahan mas taas og edad niya. There are certain, di ba, Pastor, natay mga ginasunod nga guidelines. But it is not really nga mo gyud imong tambag mga talambagan Yes. nga na makay i-consider like education, age, stability, economic stability, ang iyang family, security. Oo. Kaning age nga concern, Pastor, pang last lang yun nga kanang impact sa ato ang letter sender karon nga morning. Kana manggong mga batanon, nga mga babae, gusto og mga idaran nga mga lalaki tungod sa security nila sa ilang kinabuhi. So pagka tiguwang na, pagka matahin na tingalaan ng lalaki nga tiguwang, sigurado, simba ko lang Dili ha. ba na Pastor na pero Tingali, ilan na ang tanan. Ano? Iyan ang tanan. But let's sa ato pong concern, no, dili po siguro nga inana po yung giting wata kabalog. Usa na sa mga butang. I'm sure. Pero let us atong friend din ha, you have to consider sa health, sa happiness kay mo magid na ang sa marriage no mag-consider gyud ta anang duha. Kay you cannot be happy if you are not healthy. So pag abot imagine lang nimo kwintahon nimo at the age of 30, 53 na ang imong husband.
So, pagka 7 years more, retired na siya from work. Lagi. Ikaw, ga-work pa ka. So, muna imong i-consider. If ever, ready ka for that, then go for that. Ani mo gani sa charm kung medyo ani po ang disadvantage ug advantage. Ug disadvantage ani kung taas ang edad, kumbaga kung diha ka sa bata pa, ang bata gadulag jackstone niya, ikaw gadagandagan na lahi ba? Mura nga mo-adjust pa siya siguro nga uy ani taas mo edad, taas pa yang adjustment sa iyang sister niya kung taas ang edad pa. Uyab sila karon, magminyo sila ibutan tag 1 or 2 years more. So 44, 45. Kung mag-anak sila. Kaya ang paghigda na, mingon mahilutas ako kay sakit ako Anyway, mga kalawasan. ingon pa ni Pastor, let's pray for this. Let's pray. For her. Ampo ang para importante. maka-decide siya og tarong. And Yes. yes, tell your parents about it because it's a family matter. And ingon siya diri, well, I tell my parents, yes, you have to tell your parents about this. Mga kahigalaan, daghang salamat sa inyong pagpaminaw sa among mga advices. Apan alas 7 na sa takna sa kabuntagon o giaghat namo kamong tanan sa pagdungo sa inyong mga ulo samtang kita magaampo alang sa atong 777 prayer. Kung naamoy mga Biblia, mga hinigugma, abrihin ninyo ang versikulo 1, kapitulo 12 sa Ecclesiastes na ay gitambag sa Ginoo alang kanatong tanan. Hinumdumi usab ang imong magbubuhat sa mga adlaw sa imong pagkabatan-on. Sa dili pa moabot ang dautan nga mga adlaw o sa magasing-abot ang mga tuig sa diha nga ikaw magaingon, ako walay kalipay kanila. Mao kini nga pulong nagahatag kanako kadasig sa ako ipatanon pa. Akong gihinumduman ang akong magbubuhat o salamat kaayo ni ini nga pahinumdum sa Ginoo sa ato. Iduko nato atong mga ulo sa pagampo. Our most gracious and kind Heavenly Father, the Creator of this vast universe, the owner of our lives, dear Lord, we are happy and thankful that you have gathered this morning to call upon your name. Dear Lord, we commit ourselves to you, especially this Sabbath day. We pray that you will remember all those who have requested for prayers, especially Mrs. Gambua and her daughter. Grant them, dear Lord, the good health and strength that they have enjoyed before, that they may enjoy it after this prayer. Dear Lord, I pray for each of our families represented and for the people who are running the government. I pray for especially for President Aquino and his cabinet and the senators and the congressmen and all the mayors, barangay captains. May they always think of the people that they are serving. And help us, Father, to prepare ourselves for that great day when thou shalt come. May we be able to live with you in that heavenly home and in the earth made new throughout the ceaseless ages of eternity. Thank you, dear Lord, for hearing our prayer. Thank you that you have forgiven our sins. In Jesus' precious name we pray. Amen.
just want to be more available to you. You gave me my hand to reach out to men, to show them your love and your perfect plan. You gave me my ear so I can hear the voice of plead. I can hear the cries of sinners and to wipe away their tears. Oh Lord, I'm available to you. My will I give to you. I'll do what you say. To use me, Lord, to show someone the way and enable me to say, my storage is empty and I am available to you. Now I'm giving back to you all the things you gave to me. My hands, my ears, my voice, my eyes, so you can use them as you please. I have emptied up my cup so that you can fill it up. Now I'm free and I just want to be more available to you. Oh Lord, I'm available to you. My will I give to you. I'll do what you say. To use me, Lord.
Luke 14:12. How art thou fallen from heaven, O Lucifer, son of the morning? How art thou cut down to the ground, which didst weaken the nations? Nagabalik na po kita dinhi sa Panibaya sa Kabuntagon alang sa inyuhang mga greetings. Oh yes, apil po kini ang atong paghatod og mga updates sa atong palibot. Da, na kay update din ha, da? I'm sure daghan tayong mga updates mga kakaglaom. In fact, nakaadto na ba mo sa House of Hope? Talagsa ang mga pamaagi sa pagkatiman sa atong mga kahigalaan nga naa sa House of Hope ang atong pagkatanawon karon. Let's have Nempa Pitogo for the report. Sa matag adlaw, adunay mga kasing-kasing nga andam mopahat sa ilang gugma alang sa mga nanginahanglan karon. Atong himuong inspirasyon ang mga individual nga naghatag og panahon alang sa atong mga higala dinhi sa House of Hope. Ginakinahanglan sa inyong mga pasyente diri, ma'am? May tungod sa panginahanglanon daghan kaayo mga basic needs. Number 1, ang ilang gikinahanglan food, then ang cleaning, then toiletries. Aside from that, ang pinakadako nga gikinahanglan namo additional isolation rooms. Kay as of now, we have 77 clients. Mga sponsor sila ang mahimo nga tigluwas sa day-to-day nga panginaglanon sa atong nga clients. Kay kung wala ang atong mga sponsors, ang atong benefactors, ang atong donors, dili ni makaabot sa 17 years ang maong center. Tungod kay wala tay support gikan sa gawas. Nganong gipili ninyo ni nga klase nga activity, ma'am? Kay naka-duty man gud mi dinhi before. Dayon nakita namo na kinahanglanon gid nila ang tabang. So kami kinaman mi mga sobra-sobra nga blessings ing ana. So mo nang naka-decide mi nga dinhi mi mo tabang. Kinakita man gid namo kung unsa nila kakinahanglanon. Sponsors, akong husband na siya sa Dubai. So ang iya is yearly sa iyang birthday gaano gid siya og foundation. So the past years siya sa orphanage ingana. So this year diri mi nagtabang sa House of Hope. Kung kita nahimog nagmatinabangon sa mga higalata nga nanginahanglan, mas angay nato tagaan og pagtagad ang mga katawhan nga nanginahanglan sa atong gugma og pagtagad. Ilabi na dinhi sa House of Hope. Ang Ginoo nagaingon kung unsa ang imong gihimo sa ubos kanimo, kini imong gihimo kaniya. Ako si Nempa Pitogo for Hope Today. Panibaya gikan sa Philippine Paramedical Technical School. Yay! Thank you so much, NN, Nempa Pitogo. Unsay mga pamaagi aron mapalig-on ang atong kaminyoon. A different kind of activity ang gihimo didto sa General Santos City. Watch this.
Marriage Encounter is one of the programs of the Family Ministries with the theme, "With God, our love will last forever." It is well participated by about 50 couples in different parts of southern Mindanao. With all of my heart, help me to love you more than I love her. Then I know I can love her more. This is very important for the relationships of the couples in married life because this will prepare us to help others, strengthen their relationship as well as prepare ourselves for Jesus' coming. I pray to hear her heart. I pray she'll love you more. I pray to cherish and serve her, and will bring you glory today. I pray. Usahay busy na kayo atong mga couples nga ang ilang priority, kwarta, panginabuhi, mga kabataan nga nalimtan ang relasyon, importante kaayo. So kung kini matagag pagtagad, ako nagtuo nga dunay kausaban sa pulianan, apil ang mga kabataan o ang resulta makamtan ang kalipay nga mahimong landong sa langit. This is a journey of love. And bring him in your presence today. Make him what you want him to be. Hans, I love you. I love you too. To hear his heart, I pray he'll love you more. I pray to strengthen and serve him, will bring you glory today. I pray. Marriage Encounter, makapapag-ugyot sa inyong pagbati. You love the church, your bride. Help me submit to him as I submit to you. I pray to hear. Usahay mo appreciate ta kung patay na. But this is the right time to appreciate. To cherish and serve her, and will bring you glory today. I pray to hear her heart. I pray she'll love. Manghinaot unta ko nga ang atong mga couples na nagtambong karon makabaton og kausaban pagkabago nga sa ilang pagpauli, ang mga kabataan makaingon nga, oh, that's great. Marriage Encounter is really great. This is my prayer. Amen. We are back for your greetings. Yes. Na Yes. may mga birthday celebrants this Happy morning. birthday. Nagin siya dire. Good morning Panimbaya. Love, pakikanta ko for me. Wow, og si Master Julius Jongjong. Birthday niya karon. So, Wala lang ingon sila natin kay request Darrell. lang Happy nga, birthday pakikanta ka po. sa akong cousin nga si Arjeline Ann Ake. O giginigikan kang abet. Sige, love. Sige, Here it's a love. Go. love. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Kuya. Happy birthday to you. Happy birthday to all the Happy celebrants birthday sa out tagang there. nag-celebrate. Unhan ako. And then, ako sa Okay. Dar, kaya ako may kanta, ako Sige, ang sige, paboron. go.
Good morning ug happy Sabat sa among lolo, si Lolo Eddie, Lola Emelia, Ate Lablab, Inday, Dodong, Auntie Desil. Ug happy birthday kay Mama Cheryl Patalinghog ug Jeter Patalinghog. Greetings from Shane, Nicole ug Precious Kate Patalinghog sa Kalaanan. And I want to greet also thank you so much for inviting me, Sir Aldrich, and also to Ma'am Cora Mundaya Mangelen. Yesterday, I went to MSU Marawi and nag-judge whole day. Whole day gid ang pag-judge because 7 competitions and each competition maximum of 13 participants. So grabe ka hago gid kaayo. However, I'm so honored nga invite ko ninyo kauban sa akong mga judge uban nga judges sa Dr. Sainodin M. Moti and also to Ma'am Cora Mundaya Mangelen. Thank you so much for inviting us. Also to Father Don of Baluing Franciscan. Happy Sabbath, everyone. Okay, good morning kapaglaom. Happy Sabbath Day. Manibaya ko diha sa Hillside Church, Mount Nebo, Mountain View, sa Labanan Family, Lirizo, Makabogto, o diha usab sa Upper Baguntaas Church, Bisana Family, Labadan Family, Noel, and Nika Elmer Nilo. Greetings from Inday, Labadan, sa Taguluan. Salamat. Okay, akong ipanimbaya diha ka sa balay si Tata Aragon, kauban siyang asawa si Gaygay, si Bia, si Brent, gikan na sila sa Davao, si Ann Mabiti, si Boots, si Tata Paras, si Vincent, si Miko, si Tata. Happy Sabbath o condolence sa Cagadas family nga kang Uncle Romy nga nipanaw na siya. O sa tanan nga mga Ablangki family o sa tanan condolence from Ablangki family. All right, before we proceed to our greetings, we have a caller again. Mr. Okay, Jojo Sir Jo Garcines. on the line. Hello, Sir Jo. While waiting kang Sir Jo, natay greetings ikan kang Sir Oscar Mabaw of Chicago, Illinois. Sir Jo. Good morning, Sir Jo. Dili mi kadungog. Rog naka-mute lagi. At last, you are now Finally. on air. Okay, proceed to your greetings. 30 seconds. Sir Jo? Okay. Hello? Yes, padayon sa Good morning. Happy Sabbath. Happy Sabbath. Padayon sa imong mga greetings. Dugay na kabot dito kay Okay, happy Sabbath. Good morning to the family of Pastor Muli, our local pastor in Doha, and to Arwin, Raquel, Lopez, Kathleen and Andre, and to my wife in the Philippines, Happy Sabbath. And of course, sa Pop Channel team na laging nahirapan talaga tayo sa ating technical department. But happy Sabbath to all, and thank you so much na sa wakas nakapasok tayo ako. Nanilig ko ng matagalang pag-join. So, yun, mabuhay tayo na happy Sabbath. Okay, thank you so much. That was an international school. Okay, Yeah, so napag David tayo Moore atong international viewer gikan sa Chicago, Illinois. Good morning panimbaya sa Kabuntagon, manimbaya mi sa kaigsuunan ug sa tanang miyembro sa Upol Church. Yes, maana mi karon sa Upol. Atangan na namo diha og amo mong iriga. Kita yung Kita. Okay, maraming sa Ang greetings. regards dito, ilabi na sa akong mamuog sa Mabaw family, Tagarda family, Opena family, Salis family, o sa Antigua family, from Mabaw family of Chicago, Illinois. Ako i-greet si Lucero Supremo and her family nga nakaroon sa Bonbon, and Sally nga taga Makabalan, gikan na kang sir, kabalo daw ka. Anyway, happy Sabbath, greet na ako mga kapamilya nga naa sa New Jerusalem Association. God bless sa tanan. Happy Sabbath sa mga taga Mahayag Church, og labi na jud kay Uyay Esther Kelio, Auntie Ruthing Suerte and family, og Mantuhak family. Greetings gikan kang Glory and Jaika in CDL. Greetings ug happy Sabbath to Kwet, Yami, Kaykay, Magnetico family and Ausan family of Mulugan, El Salvador City. Thanks. Greetings sa family Chipada, Bustamante, and Gibingkan family. Happy Sabbath day to all. Good day and happy Sabbath to the staff. Panimbaya alang sa mga pamilya nga Sarita, Baldago, Ganohon, Ramayan, Barot, Bailo, Mimbalawag, Manera, Alfonso, Bation, Sumikat, Soykano, Tolosa, Gonzaga, ug tanan mga igsuon sa Bonbon SDA Church. Go for Jesus always from Boboy Ramona family. And I would also like to greet also Mr. and Mrs. Colegado and the Colegado family dito sa Nueva Visayas, Mawab, Compostela Valley for
accommodating us. Ug salamat sa inyong mga ice cream nga nalumos gyud mig tagaliog taman. Yes, thank you kayo. Panimbaya ko din sa Kamamanan Church, sila Bacora family, Bebe Tinoy, Jeff Tatenoy, and Happy Sabbath. Happy Sabbath Hope Channel og sa tanang mga viewers. Sila Monj Mayray, Baby Jane, Baby Eli, Baby Doyi, og Happy Sabbath po sa Opena family og Ebriel family. Ilabi na gyud sa Mambatangan SDA Church. Okay, so salamat kayo dito sa Tagum, Kumbal Province. Ako ang sister, nag-adto mi mga officers, nag-andam siya og dinner dito. Og dito sa Nabunturan Hot Spring, katong nag-guide na to nga elder. Dito sa Mainit Church. Thank you kayo. O kang ma'am diya sa Mawab nga among gitulugan dito, si Ma'am Eden Daisog. Naa sila dito, kauban sa mga kahigalaan dito. Happy Sabbath kaninyong tanan. Good morning and happy Sabbath day to all, especially to Mr. and Mrs. Rowan Opena and family. Roger Opena, Mr. and Mrs. Eliseo Habagat and family. Jelly Lahay-Hay, Lahay-Lahay and Putit from Bajik or Bahay. Manimbaya ko sa ako mama ug papa nga si Mama Meli Ledres, Papa Ruben Ledres, uban sa akong mga igsoon si John Ledres, Lingling Ledres, Janel Capito, Bebeng Sintok, Karen Jet Janjan Galimba family ug tanan taga Zone 10 Church ug Kanitoan Church from Tetet Galimba. Maayong panibaya sa Kabuntagon Hope Channel, especially sa among nephew nga palangga ug butan Daryl Ectin from Aunties and Uncle of Salay. Great Sabbath sa tanan. Good Ako morning sa panibaya inyo, diha na. sa tanang Permi Gatanaw sa Hope Channel. Labi na sa taga Mambatakan SDA Church, Opena family ug Abriel family. Happy Sabbath pod sa The Orion's Echo Singing Ministry in East Jordan Association. Greetings from Brother Monjing. Daghang salamat Hope Channel. Okay, todo-todo na ni announcement. Panimbaya sa Kabuntagon. Greetings to all Masamicos City o District, especially kay Aldrin Balaba. In behalf of Masamicos MUST chapter, I am inviting you to join with us this Sunday, August 31 at Marvilla Beach, Opol, Misamis Oriental. The MUST chapter will hold an acquaintance party and open ni siya. Invited ang tanan. 15 pesos lang ang registration fee. Please bring with you the following: Bible, notebook, pen, extra clothes kay mabasa jud ta sa activity, eating utensils, and extra money para mauli pa mo siya. Okay, panibaya. Ako sa panibaya kay daghan kay sigig miss call. Mabasa ra ni ay mo sigig miss call para mabasa tanan. Panibaya kang Jen nga akong friend nga nagtan-aw karon, always panibaya. Ilabi na sa akong pamilya nga Galya family sa Likuan ug sa akong mga anak nga sila si Christine, Christian, Christoph. Ilabi na sa akong bana nga si Jerry gikan siyang asawa nga si Para from Carmen Church. Ako panibaya si Donren nga sigig miss call karon nga mao nga among driver ug nagpasalamat mi kang Pastor and Mrs. Lagunday nga mo'y nag-guide sa mga pag-adto dito sa... Ug sa atong mga drivers. Og sa mga drivers, si Tata Balmores, sa Tanan, Yes. og sa mga administrator sa North Central Mindanao Conference nga nagtugot sa mga officers, youth officers nga mo-outing dito sa Enchanted River. Okay, nag-request ko rin, palihog ko rin, ibutang atong mga pictures sa Enchanted River, Mainit Hot Spring. Sunod na lang yun, Kuya Tata, amog yun ang So, i-post. nakita mo Wala kung sa pictures. Nasa Facebook, nasa Nakita mo. Facebook. Happy Sabbath sa tanang viewers sa Hope Channel. God is great. Ug akong panimbiya sa Larks Melody. Karon nga mag-outing sa Plain Valley Church with the Orion's Echo. The mission through singing ministry never ends. Greetings from Monjing. Thanks Hope Channel for continuing spreading the good news and the right way to follow Jesus as we are waiting for His second coming. Happy Sabbath and happy birthday to my friends. Ate April Purple Love Monterola, happy birthday. Ate Cindy Thursday Aringo. Si Charish, Charish Remonde, nalimot ko. Okay, lovely. And also, no. And yung Midori Oh, tayo Okishima, ginawa, love. happy birthday. Lovely. Kuya Awing. Malango, happy birthday, love. Thank you for Wow, happy staying birthday. at Hope Channel. To Kuya Awing, good morning. Ay, Good so, morning. thank you sa kang Ma'am Wayman and family, Yes. Sir Arish Canonigo, Sir Gonzaga, Sir Rex Gonzaga, and Ma'am Jessica for your support din sa Hope Channel. Ug sa uban pa nga nag-support agad sa Hope Channel. Thank you so much. Alright, to Kuya Awing. Maing buntag Kuya Awing, uban sa iyong mga kauban diya sa Hope Channel. Manibaya ko nila Makanim family, Arangkon family, ikan kini kang Freddy Guayan sa Gold Miners. Okay. Okay, happy Greet ko Sabbath. sa akong husband kay Wow. magluod na daw siya, kadi na daw kag-great FF. Christian, Happy okay. Sabbath, Christian. Kinahanglan na Ug yung ikapoy tanig to siya. software. Okay, ako Inyong panibaya greetings si go lang. Peter karon. Baslot na sa MBC, sige siyag miss call. Si Donrel, sige miss call. O sa uban pa, sa Toto Dahonan. Happy Sabbath kaniyong tanan.
O ako ipanimbaya, happy Sabat, palihog ko ipanimbaya si Sir Rex o si Ma'am Bing Gonzaga, nga among kinakusgan nga boss. Happy Sabat, gikan kini kang bilin. Okay, mga kapaglaom, ayaw lang gid mo pagmahay kay daghan pa kayong mga greetings diri. Unya, next Sabat, amo ning mabasa tanan. O mo sunod-sunod pa, daghan pa kayo Oy, tag Sabado. nabasa na ako atanan ha. Wala pa gid tanan mabasa na si Darin nagmahay na. O ang among floor manager ni Sinyas na. Napay kadugang charm, sige charm, I have tagaan ka. 6 pages. Sige na, go. Okay, so mga kapaglaom, ayaw kalimot nga ang usa ka liso sa matamis nga pahiyom. Inubanan sa putli nga gugma sa pagigdait. Pagtinabangay og pagkadasig. Magbunga kini og ligong pundasyon sa atong pagkakristohanon. Ang dungog og himaya atong ibayaw sa atong Ginoo. Sa sunod Sabado, same time, same channel. Kami kanunay kaninyo naga Panibaya sa Kabuntagon. Okay, greetings! Si Ma'am Marlene, diya sa Upper Carmen. Maayong buntag, Oliver happy Sabat. Cervantes. Kang Sir Ruben Torres o sa iyong family. Happy Sabat, Youth sir. Choir of Iligan na sa Cebu karon. Villanueva God bless State inyong Church. concert. Ay, gabi din ang concert Happy ni Kala Sabat. karon po. Sa EYC, good morning panibaya sa tanan mga kaigsuunan. Sa Ate Honey Bugaay, congratulations. Si Betsy, ang tati, nanay, nagasalay. Daday Monticalvo, og Torres family, the Merin family. Happy Sabat sa tanan from Limwell. Thank you, God bless. Bye-bye. See you. Hope Channel is sponsored by the World Seventh-day Adventist Church. We believe in being people of the Word, people of prayer, people of deep study of the prophetic writings, people who love Jesus Christ, people who keep all the 10 Commandments, people who are compassionate, who respect others, the community, and world needs, people who live healthfully by avoiding tobacco, alcohol, unclean meats, drugs, and immorality. We believe in joy. We invite you to be a person of hope.